Ugmang walay kondisyon, way nahibalang rason. Dili na una-unahon pamalandungon. Kasing-kasing ra magtubod, kasing-kasing at tinuod. Persona ang gugma, ug siya diha nimo miabot. Ang gugma pagkamao sa persona sa tong Ginoo, di lang mayong kagawian sa mga tao gikuptan. Muagay ra sa tinubdan, tinubdang Diyos no nagikan. Persona ang gugma, ug siya diha nimo miabot. Kasing-kasing ra magtubod, kasing-kasing at tinuod. Muagay ra sa tinubdan, tinubdang Diyos no nagikan. Persona ang gugma, ug siya diha nimo miabot. Ugmang walay kondisyon, way nahibalang rason. Dili na una-unahon pamalandungon. Kasing-kasing ra magtubod, kasing-kasing at tinuod. Persona ang gugma, ug siya diha nimo miabot. Ang gugma pagkamao sa persona sa tong Ginoo, di lang mayong kagawian sa mga tao gikuptan. Muagay ra sa tinubdan, tinubdang Diyos no nagikan. Persona ang gugma, ug siya diha nimo miabot. Kasing-kasing ra magtubod, kasing-kasing at tinuod. Muagay ra sa tinubdan, tinubdang Diyos no nagikan. Persona